Sulod lang sa buwan sa Enero, tulo na ka mga opisyal sa lungsod sa San Fernando ang nakalas sa pagpang-ambush ug puros wala pay matumbok ang kapulisan nga mga suspetsado. Tag-unom ka adlaw lang ang gintang sa mga pagpamanhig. Siluan Mirondina sa report. Sukad pa ni adtong Enero 11, naka-half-mast ang bandila sa Municipal Hall sa lungsod sa San Fernando. Kinihuman gipusil patay si Konsehal Rene Boy Dacalos ni adtong Enero 10 samtang nagbantay sa iyang tindahan. Human sa unom ka adlaw, gibanhigan patay usab ang kanhi ABC President ug kapitan sa Barangay Magsiko nga si Johnny Arisgado kinsa nagmaneho sa iyang multicab ni adtong higayuna subay sa National Highway sa may South Poblacion. Sa pagsubay sa balitang bisdak sa SB office, gibutangan ug kandila ang lamesa ni Konsehal Ricardo Reluya, ABC President, ug bana ni Mayor Lacambini Reluya kinsa naangol usab sa pagpamanhig. Makapanglimbaot balhibo ang pwesto sa lingkuranan sa mga nakalas nga konsehal kung inyong tan-aw daw gapurma kini og letter L. Dinhi maglingkod si Konsehal Alikaway nga nakalas Marso sa miaging tuig. Samtang dinhi usab maglingkod si Dacalos nga nakalas niadto lang Enero 10. Dinhi usab maglingkod si Reluya nga pwesto usab kaniadto sa bago lang usab nga nakalas nga ABC President kaniadto nga si Arisgado. Gibutyag sa pipila ka mga staff nga nabalaka sila sa sunod-sunod nga pagkamatay sa ilang mga opisyal. Ilang gibutyag nga sa nakalabayng semana, usa ka wa mailhing lalaki ang misulod sa SB office ug daw may gipanid-an. So ang laki na iduha bukbag. Ni diretso mo siya pag ingon sa mga kauban nga good morning, wa mo gyud siya nitingog so nagduda sila nga basig na gipangita diri ba. So nilabay naman sa siya, ni lusot siya des pikas, nilusot siya sa des pikas. Samtang gibutyag usab sa SB Secretary nga wala mo patawag og special session ang konseho nunot sa hitabo. Gani ang Vice Mayor sa lungsod nga si Fral Sabalones miduso og leave of absence sukad niadtong katapusang Lunes, Hulyo sa miaging tuig. Kay ang iyang sa mo certify man si ang HR po na ay pa siya leave nga napundo So, apay pundo niya nga leave. Bisan pa man sa hitabo, pabiling bukas ang tanang sa Municipal Hall karong adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.